Mga kawani sa dakbayan sa Mandawi, sa kabaranggayan ug bisan sa nasunong kagamhanan, gipasidunggan atol sa ika-53 katuig nga charter anniversary sa dakbayan. Si Nico Sereno sa report. Unang gipasidunggan ang mga kawani sa nasudnong kagamhanan nga naglangkob sa taga-Department of Education, Bureau of Jail Management and Penology ug Philippine National Police. Si Marco Lito Kahiyang, traffic enforcer, mo'y bugtong nakadawat sa Exemplary Act of Honesty human niya iuli ang salapi nga iyang nakitaan. Kipasidunggan usab ang nag-top 10 sa physician ug nursing licensure examinations. Giilasab ang nahimo sa makawani sa City Hall nga nanarbaho sulod sa 15, 20, 30 ug 40 katuig. Laing gipasidunggan ang mga retirees sa tuig 2020, 2021 ug 2022. May makawani sab nga mga division chief ug department head nga giila nga mga outstanding employees, division chief ug department heads. Gawa sa plaque of appreciation, nakadawat sab sila og cash prize. Musumada sa 2 milyones pesos ang gigahin sa dakbayan, isip pahalipay sa mga outstanding employees, division chiefs ug department heads. Sa iyang pamahayag nang hinaot si Mayor Jonas Cortez nga ang gipasidunggan nga mga empleyado ug mga opisyales sa City Hall mahimo untang sumbanan alang sa uban. With exemplary performances, inspire all of us to be better in serving our city. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.